RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Magkining usa ka babae nga taga Simala, Cebu nga Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Marites. Bayuta gid oy. Sakit kis dunggan ay. Sigsagit. Di ba? Siya sa dagot kung ganahan ka. Abi ba sa hudi, ha? Na, wala na ako. Si number 26. Ano na lang na? Abi ba here? Baligaw sa ka-join. Thank you niya. Thank you. Thank you sa nimo. Nakalingaw ka na po. Ako din si Donna. Ikaw, number 5. Ako si Harold. Harold. Friends na to. Sure. Bayot! Malakaw na ta, uy. Gabiin na ra ba kayo? Mamauli na ta na. Doon na. Mag-food tripping mga players. Telegrahan ka mo ko mo. Pwede di pwede kayo. Uy, Bayot, mamauli na ta. Basket na ra ba itong gipanangit sa itong ginikanan? Ngamutan out ta. Way labot ang laag. Laag din ang mag-food trip lang. Bitaw. Swipe mo ko ka na mo, miss. Si Marites. Marites ang akong close friend. Bahala mo, uy. Kung dili pa mo mamauli, basta kay ako mapauli na ko don. Ay! Doon na lagi tamday. Uy, London tarong. Mahala lagi mo. Kung nalakaw pa mo, basta kay ako mapauli ko. Period. Dili magyug makatuog, uy. Mukadlaw na lang. Si Don ang akong giuna-una. Nabalaka man ko niya. Hain man gyud kaning bayuta, uy. Wa mo gyud motubag sa akong text kung nauli na ba siya. Siya ra ba tong usang ni Kuyog sa mga basketball players kaniya. Tawagan ako, be. Uy, hala. Out of reach. Ganun dili pa makontak si Don. Hain man gyud ay sila. Nagtungok ka magbudinhis imong kwarto. Gawas sa tong imong bisita. Bisita? Si kinsa man, ma? Ay si Don, si King sa pamandi ay. Ang imong BFF nga Bayot, gawas sa to kay murag dunay problema. Unsa? Friend. Wanag yun. Na-virgin na nagyan ko. Unsa? Unsa yung na-virginan ka? Ang akong... Ako lang ihunghong. Ang akong lube, friend. Ay, sakit kayo nga nindot. Si number 5. Si Harold ba? Si Harold may naka-virgin na. Ako pagkababay, tay. Ay! Manukang manggod ka! Ikaw mayuta ka ba? Wag kay buot, oy. Ngano ko tawin mo man ang gisulti na ako? Bala nagwa ko'y buot para di mo. Basta kayo, dahil nakatilaw na kong langit. Uyab na si Harold, friend! Uyab na mi! Nganong, ingon sa nasakitan bang kus, ikumpisal na ko ni Tuntun. Nganong ingon sa naglagot nga nagselos ko nila ni Harold. Nganong man eh. Ang akong lufi. Di naging ko virgin. Ukag kayo, friend. Sakit kayo nga, nindo. Si number 5 mo, si Harold. Si Harold kayo mo yung naka-virgin na sa pagkababay. Nganong ingon sa naglagot mo ko sila gibuhat. Ngano man eh. Ano ko? Unsa ka bubuan ka diha? Kalit ta mangisagit. Unsa na ba sa naging gipanglabay diha? Pasagdi lang ko ninyo, ma. Tungod kay nabuang nako. Nabuang nakitingali ko. Ngano man ka, friend? Ngano naghila ka? Si Harold ba? Nasakpan ka na ako. May lahat siyang uyab. Babae ba yun? Nganong mahibong pamangka nga manguyab sa iglain. Natural. Kay ang lalaki para ginas babae ug ang babae para ginas lalaki. Agay, oy, mamira mo ko kag buhok.
Ay, ayaw na kitong pus pa magsulti ha. Di ka naman dayo. Wala lang gid ka tungod dahi nga mga bayot, nga malipay ka uban sa usa ka matuod nga lalaki ha. Nga among mahalon. Pwede na magud na. Nga bayot o lalaki. Bayot to bayot. Muna, dagan pa manggad di na. Ari na palang ka nako. Kaya di ka pahilakon. Mahalon tagyot ka. Og dawat na ko imong pagkabayot. Ew! Oh. Kaluan di mo, ay! Ay, day. Di tayo talo, no? Friends or ta. BFF pag yun. Love, tabitaw ka? Abi ni mo, diha ko lang ni masuta sa dihang gikaila mo katong naggan og Harold. Kalit mo kong gibatig sa los ato good. Unya naglagot ko nimo. Ninyo. Ilabi na tong nisulti ka nga maunay na hitabo ninyo. Naglagot ko. Naglagot ko nga naluoy ko nimo. Day, inang bugno ah. Inang bugno ah. Oh, bugno ha. Mau ba? Mau ba? Bugno tagad ka. Aron mahigmat. Tagad ka. Agay! Agay! Ay, mamugno! Buhi na ako buhok! Uy! Buhi! Iba! Unsa ba? Oh, tanawa. Ikaw rin ikutasan kay imo kong gibugno. Pero wag yung kumusokol ni mo. Sakit ala sa kong buhok yung imong gibirada. Aron mahigmata ka, day. Pambuang ka? Mangunay ka? Friends na, uy. Babae ka. Ug bayot ko. Lalaki ako gusto. Lalaki ka. O bisag unsaon pa na nato paghubad, lalaki gid ka. O para ka lang sa babay. Ay, nasa ba? Sagpa! Ah! Unsa man? Nakuwangan pa ka? Tingali ganahan pa ka mo sagpa. Nakuwangan pa ka? Tingali ganahan pa ka makatulo. Hoy, Dondon! Balik diri, oy, Dondon! Oh, Marites. Ano man to si Dondon nga akong nasugatan? Mura man tong giluod. Pero nagsigi og tigwa. Oh, uy. Naunsa ba sa nang imong dagway? Ang buhok nimo ay kalkag kaayo. Ay, sa imong aping namuwapod. Binuhatan ning Dondon, ma. Gibugno ko niya. O giya akong gisagpa. Mauning namuha ning akong aping. Unsa? Kay nga naman ko, no? Unsa man yung giawayan? Nasuko man siya. Nga akong giangkon siyang atubangan. Nga nigugma ko niya. Unsa? Isultihan ko ni Mama ni Mr. Martis. Kung sumanabuan ka, nagpagkaubos kasi yung pagkatao. Sa iyong pagkaubay, tungod lang sa kabayo. Wa na ko tuyo ang mahigugma ko sa kong best friend nga bayot pa. Wa ko ni tuyo ah. Kalit lang ning nito nga. Pwes patya ka na po batiya. Kaya ang bayot yun na, mangita yun lalaki. O imposible nga mahimong kamo ni Dundon. Pa, Buka na, taas kami og pangandoy ni mo Maritis. O dili itong bayot, mao'y among ipangandoy. Nga mamahimo ni mong uyab, uban na sumabot. Sa piragabalak pa! pa. Pagkakaw ka ng mama ni mo sa syudad. Silang tiyamili ni sumasak paldo. Adto ka dito, aron malingaw ka. Ug malayo ka nitong bayot mo higala. Bahala nagmangita ka og lalaki dito. Basta lalaki lang, dili bayo. Sa pagkakaroon, ania na gyud ko sa basak kwardo ni Tia Melly. Pero sa gihapon, si Dondon ang ania sa kong hanauna ug sa akong kasing-kasing nga nabuang. Manginaot na lang ko nga unta, maparok kining akong o, ug maulian ko aron mawa na ning sayop kong pagbati sa higala kong bayot. May nanguyab na ako nga si Tony, apan wa gyud ko'y pagbati para ni si Dondon pagihapon. Buang gyud no, dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako dai sa Inda, hingkod ang pangidaron, menyo og may anak. Taga Napulan, Pagadian City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati, human ko mga anak. Aron iyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Makaigay kag puyog na ako ron sa manghihilot del. Magpahilot ka? Aron, Mao man roy yung ni Mama God nga kinahanglan ko mobalik sa manghihilot o manandabang sa dili pa ko mga anak. Aron mahibaw andaan kung unsa nay posisyon aning akong anak sud sa akong tiyan. oh sige. Unya na lang kumudoon nila mga magpapa. Unahon ta ng pag-adto nimo sa panghihilot. Ay, Nang, gikay mangguna nimo maayo ang tiyan sa kong asawa. Ay, lisod ni posisyon ning bata Ha? unsay lisod nga posisyon nang Sohe man eh. unsa? Ay hapit ka naman good mga anak. Mong lisod na kay siya patuyo kung sa gusto niyang posisyon. Ano sa bata nga siyang kabuan. Unya nang, unsa may mahitabuan aron? Ay hindi ko mo pasalig mo pa anak og sama ani ay. Ambot lang ka sa sento.
Basta kisulti ninyong sentrundaan nga suhi ning iyang gimabdos. Kay kasagaran god nila ang advice isesaryan man. Unsa? Cesarean? Oh, kung mao ka na, wa na mo'y mahimo, ana. Ipasasarya na lang yun na. Nahadlok ko, ma. O kung sa mga mong kadukan, ang bayranan? Usasad na, ma. Paita po batao eh. Pagastuhon man sadta. Ay, yun ana, man yun na. Kaya ang bata, di man yun na parihas. Di man na matagan kung suhi ba o dili. O gang usa sa akong kabalakaan, ma. Maumang ko ng operasyon. Kahiwaon man taan na sa tuntiyan, di ba? Oo, kasi sariyan man. Kahadlok, anak, ma. Uy, ayaw kahadlok. Wapag ganyan siguro kung masisaryan ka bagyod. May mga nanganak na suhi ang ilang anak, pero normal man di panganak. Oh, mao ba, ma? Oo, gyud. Mag-ayaw kahadlok ka na, oy. Ampo lang ta, na dili ka masisaryan. O ospitalan yun panganak, aron safety ka mong inahan o anak. Del, sakit ang gid ang akong tiyan. Manganak na gid tingali ko, Del. Kuno, ato na natadaan sa ospital. Nasisaryan yan ko, Del. Oh, ayaw paghilak. Ang importante nga, luwas ka mo sa atong anak. Ang atong bayranan. Kami na bahala. Gitabangan ko na lang magpapagpangita. Mga ay nakabalaki eh. Di na makaayo nimo. Ang imo lang hunaw-naon, mao ang imong kaayuhan. Wendel. Pasalamat ta sa Ginoo nga nakagawasan mo gyud sa atong anak sa ospital. O makatuog na kita dinhi sa ato. Abi ko ba og wahigda pa tagpilaw gid kaadlaw dito sa ospital. Del. Agisad ko pag ginawa. Unsa? Nasisaryan ko sa akong pagpanganak tungod kay suhi ang akong anak. O sa adlaw sa among pagpauli gikan sa ospital, pagkagabi ni ana, gitabang ko kay naglugos ko og ginhawa. Maong gidanasad ko og balik sa ospital. Unya, imbis naglikay ta sa gastuhan kay dako na naggasto sa akong pagkasisaryan. Nabalik na sa noon ko din sa ospital. Ingnan bitaw ka, nga ayaw na sige kabalaka ana. Ayaw na sige kunahon na ana. Tanawan ni ron oh. Nabalik na hinukas pagka-admit din eh. Kay maudi ay nahinungdan nga nabalik ko din sa ospital. Posible. Kaya nga nung nagduda man ang doktor, nga base may diferensya kasing-kasing. Unsa? O man bitaw nga ila kang i-x-rayhan, i-to-di-echo ka, o i-ECG. Unsa? Wata na ta sa resulta to. Misis, nung dumi nga pag-utang na anak, ha? Bawal mo stress. Maganoon lang mga problema. Kaya nga naman di ay, naunsa man di ay ko doktor. May diferensya na cute ay magkasing-kasing. Unsa? Awa lagi ka? Mau sundayin tanan kung ipahimang mo, ha? Dok! Oh. Hilata sa bahay. Hinumdumi itong tanang di pahimang lo sa doktor ni mo, ha? Inda? Walang ka ko, adlo ka sa doktor, Del. Ha? Unsa? Tingali ba o... Del, Oh, noon sa masam ka? nalipong nasad ko. Ha? Pagtarong ka diya, Inda. Oh, uy, gipaningot man kag bugnaw. Del. Ug bugnaw kay imong panit. Del, kalipungon gid ko, Del. Pagtarong diya, Inda, ha? Inda! Suwayo ko no og adto ninyo sa health center, Inda. Wendel, ipasubay ning BP ni Inda. Ay basin og high blood ni siya. Ha? Kining ingon niya naman saya ibation sa high blood ba? Malipong kung mutaas na ang presyon sa imong dugo. Oh, sige. Suway na to pabipi sa sentro, Inda. Normal man ang imong BP, Mrs. Mao ba? Pero nga nung malipong man ko. Suway ko na ninyo og pa-check up o halaing doktor. Second opinion ba? Kay lustaron mangugta, basin may laing kapang gipamati. Unsa? Nagpakonsulta gid ko og laing ospital. Gipangutan ako sa tanan akong gipamati. Apan normal man ang tanang result. Og pirmi man unta akong nag-inom sa mga tambal og vitamins nga ilang giresita nako. Apan maoro man gihapon ang akong gibati. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nasisaryan ko sa akong pagpanganak. Og daghan kay ko og mga kabalaka nga gihuna-una. Makakus ba diay ni og sakit sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana, human ko makagawa sa ospital. Nabalik rasad ko ka-admit kay naglisod ko sa pagginhawa. Gi-x-ray ko, to-di ko og ECG. Og ingon ang doktor nga may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, halos dili ko makatuog magabi og manggawas ang akong mga singot ug bugnaw nga akong pamanit. Unsa man daay gyud ni? Nga usa naman ni katuig na akong gibati ug doon na naman unta ko gipangtumar nga tambal. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung sakit man gid ni sa akong kasing-kasing, matag adlaw di ay ko hangako, malipo, unya paning tunog bugnaw. Nga bisag mo tindog lang ko, hangako naman ko. Ingon ani ba gid ning may sakit sa kasing-kasing?
unsa pa may akong buhaton ning akong gibati. Palihog, tabangi tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inda. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, anihan na sab ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga sulat-suliran, sa inyong kalibog, gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag, solusyon, opinyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga problema pagatambagan kana sa kong partner nga na-miss na ginako kayo dugay na kay kung kakita ni Attorney Eileen Bathan nga mo'y mutambag sa makausapa sa inyong mga legal nga mga problema. Social distancing lang gyapon kami hangtod karon. Klasik-klasik pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Tatampo ko ng adlaw si Inda, 35 years old, taga Napulon or Napulan, Pagadian City. Mayong pagpaminaw dihang dapita no ni Dr. Gino o Vianney Bancoro dihang dapita no. Dr. John Duhali, Doktora Maricel Lumapas, ako kumpare si Undo Go. Nasa tayo mga avid listeners, si Dano Orquilla, si Verna Bulonggaita, si Gian Idulantis. Palihog lang ko a little detalya po sa inyong mga gipang padala nga mga sulat-suliran para mahatagan natong nindot kayo nga drama sa itong mga talents o sakto sa mga tambag, no? Ako na sang ihabol ni doora man ni sa Pagadian City ning Sindangan, murag Sambuanga del Sur area ni, no? Bago ra ning gi-text nako ni Girly. So, mayong pagpaminaw diha mga taga Sindangan, Sambuanga del Sur ni Erlinda Duterte Nami, ni Mr. and Mrs. Edward Villamil, ni Disima Kamal, ni sa Dim Marketing o sa F&J Store and Boutique by Rosalie Villacastin. Pangato ni Girly Duterte and Sarita Clan diha sa Sindangan, Sambuanga del Sur. So unang pangutana, nasisalihan ko sa akong pagpanganak ug daghan kaayo ko og mga kabalakang giunahuna. Magkakos ba di ay na og sakit sa kasing-kasing? O di man tingali. Di man tingali na magkakos og sakit sa kasing-kasing. Maybe kung may stress ka, ma-anxiety ka, pwede na siya inunta magkakos og problema, no? Ang hitabo man goal kung gisisaryan section ka, posible ha, I am not saying mao gani automatic ang mahitabo. Kung gisisaryan section ka, pwede na-effect sa anesthesia. Kaya anesthesiahan baya ka. Unya, posible nang na hemorrhage gamay diha, no? Na magidugo kay gihiwa gyud nang imong uterus. Nga na blood clot posible o posible sang magka-infeksyon. Sumao na mga minunta mga consequences sa mga babae nga who underwent cesarean section. Pero dili di siya ingog mao hinungdan nga nagkasakit ka og kasing-kasing, no? Posible nga ano lang siguro, coincidental finding lang, no? So, mao na siya ako katawag sa una nimong pangutana. Ikaw na akong pangutana, human ko makagawa sa ospital na balik sab ko og ka-admit kay nalisod ko sa pagginhawa, gi-x-ray ko, tudai ko og ECG. Ug ingon ng doktor nga may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Tinuod ba? Well, atong tuhuan ang imong doktor kasi siya may nag-diagnose nimo sa katong mga procedure nga imong gipahinganlan nga gi-x-ray ka, gi-tudai ko ka o gi-ECG ka, no? Posible. Pero mas maayo siguro imong pangutan-on Inda ang imong doktor kung unsa man klaseng sakit sa kasing-kasing. Ha? What exactly man nga sakit sa kasing-kasing ang naa ka? Daghang bayang klaseng sakit sa kasing-kasing. Pwede kang na kay ischemia or arrhythmia. Pwede sa kang na rheumatic heart disease. Nabay man ang mga valves ning atong kasing-kasing, no? Naay akong mahinumduman kanang naatay gitawag nato mitral valve, tricuspid valve, aortic valve, ug pulmonic valve. Ug usa ni aning mga valve, kining valve mo ni guardia kibali puwerta nga magpaling-paling inagdagan sa dugo. Kung naa ni problema, so mahimong i-repair ni or pulihan sa doktor. So mas maayo siguro imong
So taon kung ang ingon na doktor nga unsa man klase dok nga sakit kasi nga na ako. Kay siya may nakakita sa imong laboratorio nga result. Ikatulong pangutan na halos dili ko makatug magabi og manggawas ang akong mga singot ug bugnaw ang akong pamanit. Unsa man gyud di ay ni nga 1 year naman nako nga gibati ug duna naman unta koy gipangtumar nga mga tambal. Well, kanang mga tambal manggod depende maguna sa progress. Mambitaw kami, ako umuresita kong tambal may yung ko nga okay, you come back after 2 weeks or after 1 month. Nga akong resita nga tambal muna sa among training nga enough ra nga yang imnon, that is kung ang compliance 100%, pagbalik niya. You need to go back to your doctor for follow-up check-up, no? Either i-increase, i-decrease, or i-change ang imong tambal. Kay monitoring ba ya, no? Mabito ng admitted patient, i-advise good kanang mga morbid kayo, kanang mga grabe kayong pasyente, di man na outpatient lang, i-admit gina para mag-closely monitored ang progress sa ilang kondisyon. O there is a need to repeat the examination. Kato imong giingon nga to the echo, kato uban pa mga procedure. So, kinahanglan nga mobalik ka sa imong doktor, no? Go back to your doctor. Either kada magong sakit dili na sa static or nagpermanente lang dia. Either mo regress, mo worsen or mo progress ya or mag-arang-arang. So you need to follow up yun, no? Ang red flag ani yung kakuyawan ani kung nakay cold clammy perspiration, mag-alarming ni siya. Or kung naa ba kay simbakulag congestive heart failure, butas sa butana ang imong kasing-kasing dili na siya 100% kanang accurate sa pagbumba og dugo. It will follow nga ang mga vital organs sa imong lawas including the brain and the heart has less oxygen supply nga gidala sa dugo nga gibomba sa imong kasing-kasing. Okay, so ikaw pat nga pangutana. Kung sakit man gyud sa akong kasing-kasing, matan-aw di ay matag-adlaw di ay kung hangakon, malipong og panington og bugnaw nga bisan mo tindog lang ko, hangakon man ko. Ingon ani gyud di ay ang sakit sa kasing-kasing, unsa pa man ang akong buhaton ining akong gibati. Yes, ingon ana gyud ang mga naisakit sa kasing-kasing. Natay gitong nagtog kining signs and symptoms, no? Usay mabali-bali ni nako kanang sign, kanang matan-awan sa doktor, kanang symptom, kanang imong gipamati nga di matan-awan sa doktor, ipangutlan na ng doktor yung imong tugan kung unsa may imong dili mayang gipaminaw. So you need to follow up, repeat the workup, maybe undergo kag Holter monitor by the cardiologist, no? I don't know kung ang nagtan-aw ni mga doktor diha sa inyong lugar cardiologist, no? So atong i-roll out ini ang congestive heart failure, no? Manay usahay gitawag natong exertional dyspnea, kanang maglisod ka ginhawa bitaw. Bisag gamay rang pag-exert effort maglisod ka ginhawa. Naaman na siguro das Pagadian City, sulad man ng Pagadian City na mga practicing pulmonologist dia, no? So you go and see a pulmonologist para ma-work up ka ug unsa bagay imong status sa imong respiratory system, ha? Pulmonologist kay mao na sila mga eksperto anang problema ha. Okay? So hinaot nga doon sa kabi nakuto ang pagtulunan karong adlaw. Dili kamo mangluod, mag-ikog, umaulaw ang padala sa inyong mga sulat-suliran. Ako si Dr. Rini Obra with my partner Atty. Eileen Bathan, maningkamot ang gini mga kahatag ni kinabuhi, kolor, kandasig, solusyon sa mga problema inyong ipadangat diri kanamo. So once again, daghang kay salamat kay biro uno paggihapon kaming istasyonan dinhi sa Sugbo, gadako akong pagtuo sa Kabisayan ug Mindanao. Ikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat.